Nga kining kotse, mga kahiglaan, wala ni driver. Mulakaw lang, mo pick up og pasahero, ihatod niya dito sa iyang paadtuan, pero walay driver. Og karon nga gabi, mga kaigalaan, mga kaigsunan, ato na pod ibulgar ang ikatulo nga sikreto. O ni mga sikreto, dapat sikreto ni. Pero kay ato ni buhian kining mga sikreto karon nga kini makahatag kanatong mensahe karong gabi. O kini nga sikreto, ang sikreto sa langit nong kalipay. So ato magtun-an, magkaigsunan ang detalye kung unsa kaning sikreto sa langit nong kalipay. Sa pipila ka mga katuigan, adunay mga magtutuon sa tawhanong kinabuhi, o gitawag ni sila sa English mga sociologist. Ilang gitagna nga mas dako ang panahon sa mga tao alang sa paglingaw-lingaw kaysa panahon sa ilang pagtuon o sa pagdiskubre sa ilang kinabuhi. Og tungod ni ani, murag makatawa ta, apan tungod ni ani kini gikumpirma sa usa ka komitibo sa Estados Unidos. O kining komitibo, magaigsunan, ilang nadiskubrihan ang ilang pag-estudyo nga aduna lamang 22 ka mga oras ang tawo mo trabaho sulod sa usa ka semana. Sa ato pa, kung nagtrabaho ka 6 ka adlaw sa isa ka semana, ato na siya kanang 22, ato i-divide sa 6, kana mukabat lang siya sa 3.6 hours per day ang trabaho nimo. Sa ato pa mga kaigsunan, mubo kaayo ang trabaho na sa tawo. Gamay na lang. What is 3.6 hours? Nga nagtrabaho manggani ta nga sobra sa 24 hours, ang uban sobra pa. Apan mga kaigsunan, unsa man ang mga rasones niini, og ang mga rason mga kaigsunan nga gibutang dinha tungod kini sa teknolohiya nga niuswag, tungod sa mga computers, og tungod kini sa mga robot nga gin-imbento nga kini nakahatag sa pagtrabaho inay nga kini trabuhon sa usa ka tawo. Gani nakatamak gid mi sa Amerika. Wala man damha nakatamak Miss Amerika. Unya nakaabot gid mi anang kanang sentro kaayo sa San Francisco, California. Unya dito sa nagsuroy-suroy mi dito, naa sila gitudlo nga taxi, nga kaning kotse, nga kining kotse mga kahiglaan, wala ni driver. Mulakaw lang, mo pick up og pasahero, ihatod niya dito sa iyang paadtuan, pero walay driver. Mulakaw ni siya. Kaning kutsiya, walay driver ni. Tanawa, wala na driver, ang nakasakay diya, pasahero. Mga Tagalog man among kauban dito sa San Francisco. Sila niya, Pastor, Ma'am, sakay tayo. Parang eksperyensya lang. Sabi ko, wala nga akong kumpiyansa sa may driver, lalo na yung walang driver. Kayo lang. Mo pa lang ta dito. So mga kaigsunan, katawanan, but anyway, this is true. Mao ni karon ang nakapadasig sa buhat, sa kalibutan, nga inay nga trabahoon sa tawo, inay nga trabahoon sa driver, wala na kay nganuman. Ila nang gi automatic, no? Wala na, dili na manual ang kinahanglan. Of course, nakaagi mi aning dapita. Kamo nga nakaadtog Amerika, tingali nakaagi mo ani didto ni sa Utah. O kining Utah gitawag ni siya the Salt City. Abi nyo limestone asin ni. Ang Utah magaigsunan mauni ang tingali world capital nga supplier sa asin. Dito sa Iloilo, ang dagat dito, maghimo mag-asin, ginapala, tapos isulod sa sako, tapos i-transport.
Dito sa yuta, ginabuldos, ginabutang sa dump truck, ginabakho ang asin dito sa yuta. Mauna, kadasig ang teknolohiya, mga kaigsunan. Mga 3 weeks, 2 months ago, nakaadto kog Thailand. Negatingog sa akong likod. Uy, naday ka ng cleaner ba? Kanang gapanglimpyo. Dili po siya mabangga, kay siya ray gapangita sa iyang banas. Pangitaon niyang mga hugaw, unya iyang limpyuhan, siya ra. Liko ka bugoy. Mauni ang mga teknolohiya. Kamo kaniadto 20 years ago nakahinumdum mo ani. Nakahinumdum gid mo ani. Nga kanang mo palit mo stationery, tapos sulatan, unya kung may mali, dili gyud na irison, ilisan gyud na. Unya kung kumplito na nga pilon, unya sprayhan pagid nag ibon, badlisan na katong ibon bitaw nga baratuhon, nya badlisan na unya dadon dito sa post office kay email. Nama ko'y uyab sa una sa Cebu. Wala pa may cellphone sa una. Ang akong advisor kani si Repia Monte, Cebuano ang akong sulat kay taga Cebu, nananghid ko sa ginikanan. Pero nakaabot, dugay kayo mga 2 months nakaabot ang akong sulat dito sa Camotes Island. Pero karon mga kaigsunan, piso away na lang ang atong distansya. Ingon ko sa una sa district leader pa ko, ingong mga kaigsunan, just text me, I am piso away from you. Isang text lang, ara na ko dayon sa inyo. Mauni mga kaigsunan. Pero, bisan patuod, nga kini nga mga teknolohiya nagpamubo sa buhat sa tawo apan inay nga unta libre na sila, makahimo na sila sa pag-atiman sa ilang panimalay, sa ilang panginabuhi, pero nasamot sila ka busy mga kaigsunan, nasamot nga komplikado ang ilang kinabuhi ug nasamot ka apiki ang ilang panahon. Tensyonado na apan mga kaigsunan, ato karon tan-awon unsay tambal sa tensyonado nga kinabuhi. Ingon sa Mateo 11 bersikulo 28, umari. Kanang umari ali diri, pero mas nindot kanang pulong duol diri. Palapit ka diri ba? Duol kay kung umari pwede ra ta istorya diha ka sa ubos diri ko. Pero ali diri ba? Duol sa ako, kay mo istorya ta, kamong tanan, ingon ni Kristo, nga nabudlayan, og nabugatan, og papahulayon ko kamo. Mao nang invitation ni Kristo, mga kaigsunan, kanatong tanan, nga nabugatan, og nabudlayan, duol ta kay Kristo, kay tagaan ta niya, og insakto nga pahulay. So mga kaigsunan, tingali, aduna kanato diri, nga murag dili na takasabot sa atong panginabuhi diri sa kalibutan. Ang uban na lang nag-suicide. Ang uban nagambak na lang sa mga bakilid, sa mga kantil para mamatay, para matiwas ang kinabuhi, para wala na'y problemahon. O ingon diri isangon ang akong yugo diha kaninyo ug pagtuon kamo gikan kanako. Kaning yugo mga kaigsunan, kay kami sa Iloilo, amo gini among trabaho, daro. Kalabaw man o baka, pero isa lang amo gina drivean nga kalabaw. Pero ang history gidi ay kani sa unang mga panahon, kaning yugo di ay mao ni siya ang itsura sa yugo. Duha gidi ay ni ang bangag. Kay ngano man ibutang ni siya sa duha ka kalabaw or baka. Unsay implikasyon ani mga kaigsunan? Ngano nga duha man tungod kay ilang nadiskubrihan nga kung isa lang ang mubira sa karga, bugat kayo, gani ilang giduha para sa yun ang trabaho. So mga kaigsunan, unsa man ang espiritual nga implikasyon ani sa atong kinabuhi espirituhanon. Ingon ni Kristo, isangon ang akong yugo. Sa diha nga isangon nato ang yugo, dili kita lang ang nagpasan sa yugo, kundi si Kristo og ikaw og ako nagpasan na tingali sa ato pa, dili kani bugat nga karga kay duhata ni Kristo. And another
nga kahulugan ni ani mga kaigsunan is humility. Tanawon na to ni. Kung ang imong tauran sa yugo mga kaigsunan, kanang maldito nga baka, dili ka pwede makapasulod sa yugo. Pero, no, dili pwede. Kay kung maldito pa ning mga mananapan dili ni pwede butangan og yugo. Pero kini sila, mga but-ani nga mga mananap, mga kaigsunan. Tingali na ani sa atong taliwala karon, pero but-ani, that's why, ang meaning ni anang yugo, ang pagsulod sa yugo, kinanglan, aduna kay pagpaubos sa imong kagalingon para masuluban kas yugo. Dili ka pwede suluban ni Kristo sa iyang yugo kung dili ka magpaubos sa imong kaugalingon. Kay ako maaghop, ingon ni Kristo, mapaubsanon sa kasing-kasing og makakaplag kamog pahulay alang sa inyong mga kalag. So mga kaigsunan, ang usa ka pangutana karon, unsaon paghimo sa matag adlaw nato nga pakigsuod kang Kristo? Aduna tay pangatang adlaw, unsaon nato pagsuod kang Kristo? Unsa ang atong himuon? Naiduha ka mga suggestion diri mga kaigsunan, og kini dili kaayo komplikado. Dili nilisod kung dili sayon. Kung gusto mo nga magkinabuhi kay Kristo mga kaigsunan, unsa man kuno? Ablihi ang iyang mga pulong, basaha matag adlaw, og diha makakonektar ka sa imong Ginoo nga maos Ginoong Hesus. Unsa pa gyud? Of course, sa atong mga pag-ampo, mga kaigsunan, kung mag-ampo ka, dili na tungod kay nag-ampo ka, nagkanta-kanta ka, nag-istorya-istorya, pero ang imong pag-ampo, nakigsulti ka kay Ginoong Hesus. Ang pag-ampo, mga kaigsunan, kana importante kay nga naman, kana ang isa kadako nga pagtagad, ang pakigsulti nimo kang Ginoong Hesus. Ingon ni Kristo, pabilin kamo kanako, o pambailin ako kaninyo, kay gawas kanako, wala gayod kamoy arang mahimo sa ato pamagaigsunan. Kung kita ra di ay, ato-ato lang ni, na may mga tao nga single player, siyara, na may tao nga kanang naasay kalibutan iya ha, na munisipyo iya ha. Pero ingon ni Kristo, kung wala ako, wala gyud kamo arang mahimo sa ato pa kinahanglan mosandig ta kay Kristo mga kaigsunan. Da wala gyud kamo gaamin ba? Ganiha na ay inadlaw-adlaw nga kaning pagsuod nato pagigtagbo ug naapod baya sinimana. Unsa ning sinimana mga kaigsunan? Henesis 1:31. Sa diha nga natapos na sa Ginoo pagbuhat ang tibuok kalibutan, apil ang tawo. Ano ang siling niya? Baw maayo gayod kini. Nami gid ang gibuhat sa Ginoo. Grabe ka nami. Wala gid sang walay diferensya, mga gwapo kag mga gwapa kita. Tanawan niyo yung porma Pagsamin mo, mga gwapo kita, walay sango ang atong mga nawong, mga gwapo o gwapa. Kompleto, mga kaigsunan. Kompleto. Og ingon dre, may kagabihon og kabuntagon. Ano na lang siguro no kanang atong kalibutan karon bitaw? Sige lang gabi tibuok. Tibuok, gabi lang tanan or adlaw lang tanan. Ambot lang kung naatay mahimo nga insakto, og maukadto ang ikaunom nga adlaw. Og sa adlaw nga ikapito, natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Sa ato pa, unom ka adlaw, tapos na. Pag ikapito, wala na siya'y trabaho. Og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito, gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Sa ato pa, ang ikapitong adlaw, lahi mga kaigsunan, kaysa ikapitong adlaw, nagpahulay si Ginoong Hesus. Genesis 2:3. Morning tulo ka mga importante nga mga butang, iyang gipanalanginan ang adlaw nga igpapahulay, og nagbalaan niini, og nagpahulay niining adlaw nga igpapahulay, magkaisunan. Og kini ang una nga pagsimba ni Ginoong Hesus. Morning una nga pagsimba sa atong Ginoo nga si Hesus unang Sabado sa iyang pagsimba kauban si Adan ug si Eva, kay only Adam and Eve ang tao dito sa garden, tulo lang sila nagsimba.
Tulo lang sila. Ug bisan asa si Kristo moadto, mugawas siya, musuroy siya, og siya miabot man ngadto sa Nazaret. Diin didto siya nagtubo, mga kaisan, og sumala sa iyang nabatasan. Sumala sa iyang nabatasan. Sa ato ba? Batasan ba? Sumala siyang nabatasan, misulod siya sa sinagoga o sa simbahan sa adlaw nga igpapahulay og mitindog siya alang sa pagbasa. Sa ato pa magkaigsunan, iya gyud gitagaan og dako nga importansya ang adlaw igpapahulay. Iya gyud gitagaan dako nga importansya ang sa ikapitong adlaw. Iya gyud nga gitagaan og dako nga importansya ang adlaw nga Sabado. Ang pangutana, magkaigsunan, unsa man ang kaayuhan sa adlaw igpapahulay? Isaiah 58:13 nagingon, kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw igpapahulay. Kung imo ilikay, mga kaigsunan, unsa kuno? Sa pagbuhat sa imong kalipayan. Ang uban nga terminolohiya na, sa pagbuhat sa imong kaugalingon nga kalipayan. Naamantay, naamas Ginoo, na may imo, pero imo gid ang imo nga himuon. Imo gid ba? Pabayaan mo ya ka Ginoo, kay imo gid. Sa ato pa, mga kaigsunan, ingon ni Kristo, kung ilikay mo, sa ato pa, kung pwede, sa adlaw ng igpapahulay, mga kaigsunan, muadto gid ta didto sa tigumanan diin kid nato mahinabi si Ginoong Hesus. Nakaadto mi sa Temecula, California. Kining dalan, 1 week mi didto nagpuyo anang lugar. Kining dalan, diri mi ni Mrs. naga-walking hapon kag aga. Pero bininyo, sa tibuok nga simana, sa balik-balik na mo dira nga lugar, agi mispikas, kay po, lapad kayong karsada, agi mispikas, wala gid mi masugatan nga tawo. Aga kag hapon, perti kadamo ang balay, kanang balay sa kanang dako nga balay sa taas, diha mi nagpuyo. Walay tao. Kay nga naman, busy ang mga tao, mga kaigsunan. Paghawa nila sa trabaho, dito sa balay, bisan patang amo gipuy-an dito nga mag-asawa, wala sila undang, hala, kuti, luto dito sa kusina, panglimpyo, kay nga naman, wala man sila katabang, kasagaran dito, mag-asawa lang ang nagpuyo sa balay, dagko kayong mga balay. Pagdagko sa ilang mga anak, lakaw. Sila lang ang mabilin, kasi manglimpyo sa balay. Muna pasalamat ang mga Pilipino dito. Kung naay Pilipino nga moadto, ila gina nga sagupon dito. Kay nga naman, iawat na lang magparpanilhig mo dito. Limpyo-limpyo. Ako, kada aga, hapon, magbunyag-bunyag ko dito sa mga bulak. Lipay kaayong tagbalay. Grabe, kabisi, mga kaigsunan. Mauni nga, wala na sila'y panahon. Apan, unsa, ang patilaw sa langit nun nga kapahulayan, mga kaigsunan. Ato balikan nga sa unom kaadlaw pagabuhaton ang mga buluhaton. Og sa ikapito kaadlaw mga kaigsunan, maoy usa kaadlaw nga igpapahulay og kini balaan nga pahulay. Dili day basta-basta ni nga pahulay mga kaigsunan. Kaning ato karon nga gihimo sa pagpahulay sa adlaw igpapahulay, kini balaan nga pahulay. Dili niingon nga pahulay lang ka, tulog ka, piyong-piyong ka, higda-higda ka. No. Balaan ni nga pahulay, mga kaigsunan. Og ang pagkatigom nga balaan. Og walay bisan unsa nga buluhaton nga imong pagabuhaton ni anang adlaw, mga kaigsunan. Tungod kay kanang adlaw og kanang panagtigom balaan. Hilom lagi. Og gikan sa usa. Moabot na ta sa langit, pila ka adlaw, dili na madugay, moadto ta sa langit. O ngayon sa Isaiah 66:23, o gikan sa usa, kaadlaw igpapahulay, hangtod sa usa. Sa ato pa, way sayluan mga kaigsunan, didto sa langit, tibuok, adlaw nga igpapahulay, didto tang tanan, ang tanang mga katawhan, manganhi didto, aron sa pagsimba, sa akong atubangan. Kinsay miingon? Miingon si Jehova. Dili si Pastor Miado mingon, ang atong Ginoo mingon nga didto ta managsimba mga kaigsunan. Og ang adlaw igpapahulay, tungod kay kining adlaw
gibuhat alang sa tao, dili ang tao tungod ni ining adlaw nga igpapahulay, mga kaigsunan. Naay mga butang nga importante kaayo nining adlaw nga igpapahulay. Una, kinitimaan alang kanato og sa atong Dios. Sa ato pa, kung nagsimba ka, kung nagbantay ka nining adlaw nga igpapahulay, ikaw iya sa Dios o kita nag-alagad sa Ginoo, kay kining adlaw timaan man sa taliwala nato og sa Ginoo. Ikaduha, diri masinati ang kalipay sa pagsimba og pakiguban, mga kaigsunan, sa atong mga igsuon sa pagtuo. And this is fellowship. Sa diha nga moadto ka sa pagsimba, oy, makita nimo to imong mga silingan, makita nimo to imong mga barkada, makita nimo to imong kumpare, kumari. Mao na nga enjoy kaayo ta. Kay nga naman, oy, isa ka semana wa ta nagkita, isa ka bulan wa ta nagkita, pero karon nagkita na ta. And this is now the true joy nga ato matiman mabatyagan, mga kaigsunan. Number 3, mao ni ang kaygayunan, mga kaigsunan, sa pagbuhat og maayo ngadto sa uban. Mubuhat ag maayo ngadto sa uban. O kining adlaw nga igpapahulay, this is now the time. Nga din makasuroy-suroy ta. Salamat sa atong care group sa Seventh-day Adventist Church nga mo bisita sa mga purok-purok, mo bisita sa mga dapit, mo ampo, muhatag og mga pagtulunan sa Biblia. Salamat sa inyong sakripisyo. Ngano man, mauning panahon nga maghimo ta og maayo. Basin di ay natay mga silingan nga wala nay bugas didto. Basig di ay natay mga silingan nga nagproblema sa salapi, mga kaigsunan. Ato sila tagaan pagtagad. Og kini importante kayo. Kay kining adlaw nga igpapahulay, makapalig-on sa bugkos sa panimalay. Nindot kaayo ang usa ka hulagway sa panimalay, mga kaigsunan, nga diin ang anak, asawag bana, muadto dito simbahan, magsimba sila, maminaw dito, magkanta dito. Nindot kaayong hulagway, mga kaigsunan. Og ang ikalima, ang adlaw nga igpapahulay, naghatag sa panahon kay Hesus nga makigsuod kanato. Ato sa gitugutan, mga kaigsunan, si Ginoong Hesus nga diin masuod ta niya ni anang adlaw kung mutagbo ta ni Ginoong Hesus ngadto sa iglesia sa adlaw igpapahulay. Gani, mga kaigsunan, ang Biblia grabe gyud ang iyang pahimangno. Og ang iyang pahimangno, mga kaigsunan, mao kini. Kay usay malimtan gyud nato kining adlaw nga igpapahulay. O kining pahimangno, mga kaigsunan, dili nato ni kalimtan. Mao ni ningon sa hinumdumi. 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 Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Igsoon, kabay nga dili nato ni kalimtan. Kay kining adlaw mao ni nagbugkos sa atong relasyon ngadto kang Ginoong Hesus. O kining adlaw usa ni ka importante nga adlaw nga diin ato masinati kanunay ang atong Ginoo ug ato makaplagan ang tiunay nga kalipay sa tibuok panimalay. Gusto ba ikaw nga magpasalamat kang Hesus sa iyang gasa sa kapahulayan? Gusto mo ba isugilon kaniya nga buot ikaw mubantay sa adlaw igpapahulay sa matag simana? Igsuon kung asa ka na pamutang karon, kung asa ka karon naglingkod, asa ka nagbarog, gusto ba nimong isulti, o Ginoo, gusto ako nga makasinati sa kalipay diha sa adlaw nga imong gibugna. Ginoo, salamat. Igsuon higala, kung mauna ang imong tinguha, mauna imong desisyon, nganong dili nimo na himuon karon nga itugyan nimo ang imong kinabuhi ngadto sa atong Ginoo nga mao si Ginoong Hesus. Kung asa ka karon naglingkod, ako ikaw imbitahon nga motindog sa imong lingkuranan. Kay magahimo kita sa pinasay nga pag-ampo nining kagabion. Amahan mo nga langiton, salamat sa gasa sa adlawng igpapahulay nga kini mao ang timaan nimo ug namo. Salamat, Ginoong Dios.
nga imo gilig-on ang among relasyon ngadto kang Ginoong Hesus. Og giyahi kami sa matag adlaw namo nga panaw nga amo makab-ot ang tinuod nga relasyon ngadto kang Ginoong Hesus pinaagi sa pagbantay sa adlawng igpapahulay. Giyahi kami sa among pagbulag-bulag ning gabi kaya mo gitugyan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amo nga manluwas. Amen.